kabalo patag unsay pangayoon nato sa Ginoo mahatag ra pud niya nato. For example, mayon ko Lord tagay kog Fortuner, tagaan ka ko sa Ginoo niya hambugon ni kay inig-drive ani sa Fortuner siguro pagligsan na lang lapok di manggalasik dito sa mga nanglabay nagkalapok nitong uban, tagaan ka ni Fortuner dili oy. Ang Ginoo manggod kabalo siya mo hatag og magasa nga angay nimo. Do di mo akong kapitan sa San Roque. Posible ba na? Posible. Ano na requirements kinaiya? Nakabalo magyug ka nga pilion ka sa tao dili ikaw may magboot. Di man na pwede nga pag humani mag-file sa certificate of candidacy ni uli ka diri San Roque niyo ka yes kapitan ako ha kapitan ako ni kapitan. No, magpinili ay pa. So in other words, ang magpili nimo aratsada na mga taong naibuot ug mga taong walay buot. Ang mga taong way buot, kwarta ra mo'y dawaton. Pag nakay kwarta, butaran ka. Gatuo ka kaning mga tao ani San Roque puros ni way buot. Kung wala ni buot ni mga tao di daog ka. So nanghatag kag kwarta. Na may buot ang mga tao, gibulsa ang imong kwarta, ang gibutaran ang pikas. Samot riyod gyapon nga dili ka kadaog. So usbay niyo pagkampo. Muna si Jesus Christ sa diyang gitudlo niya ni nga pag-ampo, niingon siya kung mag-ampo kamo sama ani amaha namo nga naa ka sa langit pagdaygon ang imong alon moabot kanamo ang imong gangirion dire sa yuta kay mauman sa langit gitudloan ta niya pag-ampo nga sama ato dili ta magtinapulan ang but pasabot maghimo ta og pag-ampo nga ato nga sama ato kay ang iyang ingon kung mag-ampo kamo sama ani ang problema nato god ang atong giampo katuman pod wa man ta naghimo og pag-ampo nga sama ato